Gipapaspasan ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang pagtrabaho sa mga kuha nga dokumento aron magamit na ang gi-upgrade nga pasilidad sa Guba Community Hospital didto sa Bukirang Barangay. Gikatakdang mitingon ni Garcia ang contractor sa proyekto aron ilan ang matrabaho ang mga permits sama sa building ug occupancy permit. So I have already instructed the OBO to fast track even including the building and the occupancy permit so that we can already have a reopening or an opening, no? Unya today akong gipatawag pud ang contractor because ang contractor mo gyud trabaho ana kay private contractor man, although it is DOH funded, private contractor may bubuhat ana, so dapat the private contractor should have done his or her job regarding getting all of those necessary permits. Kahinumduman nga nadismaya ang acting mayor human iyang personal nga nasusi ni atong Sabado ang bag-ong edipisyo sa Guba Community Hospital nga wala gihapon mahuman bisan og unom na katuig ang nilabay human kini gisugdan. Sa iyang bahin gikanayo ni Architect Florante Catalan ang pangu sa Office of the Building Official kon OBO nga niadtong Oktubre 5 sa nilibayng tuig ilan nang nainspeksyon ang maong building ug gipasidan-an ang kontraktor nga lihukon na ang building permit niini. Apan hangtod karon, wala pa sila nakasumeter sa ilang application maong dili mahimong magamit ang maong building. Kipasalig ni Catalan nga dili malangay sa ilang opisina ang pagproseso sa mga permit sa higayon nga magsumeter na ang kontraktor sa ilang mga dokumento. Assurance, less than an hour na kay building permit. Magobyerno man ang project, ma-private man ang project, ang atong commitment with the public is ihatag na to ilang permit, i-process na to ilang application, assuming okay tanan ha, kompleto tanan, within an hour. Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.